What's up? Wait lang, wait. Tarong sana to akong buhok. Okay. Kaya natin to. Yes, hi guys. Welcome back. O karon mag-magic ta og headband. Ting! Okay, wala na effect. Again. Ting! Okay, wala Japon. Okay, hairpin na lang ta. Hairpin ang pag-asa ng bayan. Unaw na to gamit kining BB cream nga dili ka work ang pump sa to siyang abrihan ug ato siyang ibutang sa tong face using this brush and blend with the hiwi nga kamot. Zoom in guys. Kay natay nalimtan guys. Guess what? Nalimtan na to ang moisturizer. Okay, okay. Erase, erase. Okay, na-realize na to nga nag-usik-usik la taog BB cream. So, una guys, moisturizer. Kan ma-moisturize na to atong face. Blend, blend, spread, spread, and laparo the face. Kaya din ang BB cream. Sana all na BB. Ang ga-makeup wala. Sad. Sunod ang concealer. Okay, ibutang siya sa under eye. Hayag kaayo. Feel na ko kay nang agtang ni Kiana. Okay, blend, blend. Next is ibutang na to ang powder sa taklob sa eyeshadow. And na, o ibutang na siya sa tong under eye. O gamito na to ning hait nga brush. O kaning eyeshadow nga black. Ay kaning brown di ay. Okay, wrong. O gani para sa concealer again. Concealer. Okay, ay din ta mangilay. Sige, zoom in pa ni. Sige pa, go. Yan, i-fill in na to atong kilay. Zoom in sa ni sumo na kay imong zoom in. Blend, blend, and fill it up. The other side, hayag na sad kaayo. Nasang agtang ni Kiana. Okay, zoom in. Gamiton din na to ni nga color. Tahan to siya sa kilid sa tong mata. Ug magpa-cute. Ug i-blend. Blend na to siya all over the eyes. Nga na dyan na para mas effective ang pag-blend. Magpa-cute ta. Ayan na to ibutang atong eyeliner. Wait lang. Asa naman to? Asa naman ako ang love of my life? Char. Sa amin di ay. Wala di ko yung love of my life. Okay. Magbutang tag eyeliner. Ug mag piyong-piyong ta kay na wrong atong eyeliner. Kana go. Oh, Cleopatra. Magamit tag highlight. Ug i-highlight na to ang dapat gi-contour nga mga part. Maayo ba niya nga bai oy? Sige. Ug mabutang tag cream nga blush. Sige, blend good girl. Ug powder na sad. Sige, uyop-uyop. Itak-tak mo. Ay, butang sa no. Gamito na to ning liquid liner. Ay, liquid liner. Liquid lipstick nga pilit. So, ito siyang ireson. Sige na tag-usik-usik. Ani. Ayan. O, gamito na to ning towel. Unta, dili to kasab ni nanay. Nga nahugaw ang towel. So, kanina lang. Tiyong! Walay sulod. Magic. Ato siyang kuoton. Huwag ibutang sa lips. Ay nalapas. Okay. Ato siyang i-blend gamit atong upper lip and lower lips like that. And we're done. Ilista guys. Shoo! Oops! Sabata ni nanay. Close up. And slow-mo. Slow motion. Slow motion. Yeah. Oh yeah. Montage. Okay, mag-ilis na ta sa bantaan eh. Yes, like that. Hey, kasama ko na agtang ni Kiana eh. Okay, ito sa na to niya itong Cleopatra eyeliner. Ug ato ning itrapo. Kaya nag-usik-usik raman tag makeup. Ug mag-magic ta. Shung, wala na. I'm so good. Yeah, dance it, girl. So, again, concealer. Una, tong under eye para matabunan ang mga resulta sa sige K-drama kada gabi. Yan, blended na siya. O BB cream na sa dilig ba ani ning BB cream kay wala man gud siya BB.
And blended na. Yan, pa-cute. Laparo the self. Dili na ta magkilay. Mag-eyeliner ta. Pero kanang dili halata nga eyeliner, guys. Ingani na siya. Oh, eyeshadow di ay una. Eyeshadow nga dili halata. Tapos eyeliner dahil nga dili pod halata. Para chill lang atong makeup look. Yes. Magic na ni siya, guys. Oh, diba dili halata? Sige, piyong pa, girl. Next is magpa-cute. Pakita ang suwang ug magamit aning lipstick nga walay sulod ug ibutang na to as blush. So, blush stick na siya. Gamiton na po nato siya sa tong lips. So, lipstick na siya. Yes, wink it. And we're done. Pa-cute. Pakitag suwang. Kaya natin to. Okay. Sige, magpa-cute ta, guys. Bantay mo, matusok mo sa akong suwang. Bye! I'm cute. Yes. Bye, guys.